Nindot kayo ang saad ni Jesus ngadto sa mga apostoles. Na-trigger ang maong saad tungod sa reaksyon ni Felipe. Ang usas atong kuan karon pistahan niya unsa may iyang pangutana, ningon siya, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Kasagaran nato murag lipay gyud kayo takon kanabitang sa atong vision, pananglitan mga charismatic na ay prayer meeting nya inigpiyong sa imong mata, mura dayog makita nimo ang Ginoo. Kasuway mo ana nya ato day nang ipanabi kay sus ninduta gis akong feelings, kita jud ko Ginoo, hayag sa panato mga testimonya, labi na gyud panahon sa LSS na daghan kitag makita diha ay mga kaba-kaba, mga suga, mga anghel, lipay kay ta ana. Kana ganing na ay mga pista, sama ng pista sa Fatima, pista sa mga dagko nga mga inilang mga santos, niya moingon dayon ta, sus nakita ginako ang adlaw, misayaw ang adlaw. Niya ko sus kanindot yun. Blessed kay ko kay nakakita jud kong nisayaw ang adlaw. Ganahan kita na no? Adi mo ganahan. Oh, ganahan kita na. Anang naay mga healing mass, nya makakita gyud ka sa niduol ngadto sa healing person or healing priest ba nga nagkratsis ana or nag-wheelchair, nya giingnan dayon sa healer nga tindog niya gibiyaan ang wheelchair, pakpak kita gamay. Praise the Lord, ganahan kita na gani mamakpak manggid mo kanang naay mo testimonya diri sa tubangan, mapari man or malay nya moingon din siya stage 4 cancer ko, declared as mga doktor nya naghimo ko nining 2,000 Hail Marys. Paghuman gyud sa 2,000 Hail Marys, akong gibati nga murag bigaan akong lawas niya paghuman pagpa-check up nako, cancer free nako. Allah, pakpak kidayon ta. So ay mo na. Wa mo iklaro. Nindot man na siya. Nindot kay na siya nga experience. Pero ang gusto ni Kristo matud pa niya, kana bang mutuo ta nga kun makakita gani taniya, nakakita na tas Ginoo, nakita na nato ang amahan, nakita na nato ang anak, ug nakita na nato ang Espiritu Santo. Ug kanus man na mahitabo nga makakita ta sa naong sa Ginoo. Una, kanang naong sa imong tupad, image and likeness of God na kana bang inikakita nimo anang imong tupad, makakita unta ka, makarecognize unta ka nga mauni naong sa amahan, mauni ang naong sa anak, mauni ang naong sa Espiritu Santo, kay image and likeness of God ni gilingay imong tupad na pangutan na kita ka Ginoo diri nako, na nakita kas Ginoo diri nako. Aron mo ingon na imong tupad, yawa ang nakita nako. Unya kay naa man nato ang gitawag og pagtuo, bisag unsaon pa na og buling-buling, sama ang mga antik nga mga pictures or mga ribulto, bisag masunog pa na, muingon jud ka, ayaw balaan na kay ang karaan na nga San Vicente Ferrer nga image insa bulingon naman kinignaong nga wagtang naman kuko ani ang mga tudlo nga nag-ana na bali naman ang ilong nga pungis, ayaw kay karaan di ba, makarecognize gyud ka. So dunay panahon nga kanang imong tupad mubatik ang naong ana, labi na gyud matiguang na.
Pero naagyoy makapabati sa naong ana, labi na gyud makasa na. Kana bitang imong asawa nga gwapa kayo, nya paraygon kay tanan, nya takulahaw lang, imong nasakpan, nagihuong dahil ni pare. Ikaw ba na sa imong makita sa imong asawa, luod na kaignaong, lami kayong luokon, laming patyon. Nya ikaw sa diay dito sa dekas mga prostitute, sige sa dekatong luok-luok sa dito, igkasakop sa asawa, kaluod nimong animala ka. Di ba? Dahil panahon ingon ana, pero ayaw palipat, nabulingan lang na o gamay. Parihaan ang mga kuan ba kanang mga sundao magkumuplads, magbutang-butang diri kana sa gong manguan mo kanang mo present bitaw nga sinulog ana, di ba, buling-bulingan man na, pero makarecognize ra gyapon ka. Ay si kuan man ni ana. Mangita jud kag paagi mailhan nimo. Muna ini kakita nimo sa imong asawa nga gikabit na sa inyong kumpare or ni pari ba. Si pari ba or si pari mo ini kabit, ayaw gyud palipat, ingna gyud image and likeness of God gyud ni. Nya kun imo na nang makita, mahimo na kang magsasangyaw sa Ginoo. Nya unsa may imong isangyaw? Unsaon paghigugma ang Ginoo. Love God above all. Pagpakamatay para sa Ginoo. Muna kung asawa ka, nga imong bana nangabit na bulingan, ingna pakamatyan ko ni, dili ko ni biyaan, kay kahibaw ko nga siya gyapon ang image and likeness of God. Di ba? Awa mo makasabot. Ayaw na pangita nga mudanag ang langit, nga mosayaw ang adlaw, nga naapay milagro nga ang imong bana mobiya sa kabit. Ayaw na pangayo ana. Ang importante nga bisag na bulingana siya sa iyang pagka makasasala, di unta ka malipat nga that person remains the image and likeness of God. Ug mao nay gibuhat sa mga apostoles, mao bitang nangamatay sila, martyrdom kaning gapuwa man ta. Kay bisan ang naglutos nila, bisan ang nagsigig paningkamot nga patyon, o bisan gani ang aktual nga nagpatay nila, ilang gihigugma. Nganuan? Kay nakita nila nga image and likeness of God. Nya kay ang God man mo'y nagbuhat nato, ang God sad mo'y mupatay nato. So og patyo na sila, moingon ra gyapon sila, it is God who killed me, and I will not refuse. Ang Ginoo mo'y nagpatay nako, kay siya man sad mo'y nagbuot sa akong kinabuhi. Mo nang digid sila mo atras. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na gusto kang or okay ra nimong magpakamatay para nako. Ing na kan. Sige na. Oh, wa mang lingi. Pagpakamatay, mo bitaw ang mga apostoles, gitudluan sila sa Espiritu Santo nga manglakaw sa tibuok kalibutan. Yang mulakaw ka sa tibuok kalibutan, magsangyaw ka, na amang gidili makauyon. Nagidi makauyon, mukontra gyud. Sama nako dinhi, gipadala ko dinhi sa Ginoo para mahimong parish priest. Di man tanan nakauyon ako. Bisag 40 na nakong paningkamot nga mauyonan, ako palang naong daghan na ka hindi kauyon. Ang uban gani, kauban ra sa nako din his parokya. Ang uban kanang magsigig simba kada adlaw. Naahat na lang ba sa susog do na lang gilaing simbahan nga dool-dool sa amo. Di gyud ko ganahan ng musimba aning parian eh. Pero angay ba na nakong ikahiubos? Angay ba na nakong ikagool? Dili oy. Nga naman, nakita gyapon nako diha ninyo ang larawan, ang naong sa Ginoo. Kusmod lang, pero naong gyapon na sa Ginoo. Manglibak lang, pero naong gyapon na sa Ginoo. Mangdaot lang, pero naong gyapon na sa Ginoo. Di ba?
Ita atong mga kauban din ingon pader gidaot na sad ka. Kalami yung patio nako. Buang ka diha magpa-impierno ka tungod ana. Siya wa ka kabasa nako. Di ko mo basa ganun gud taw basa ko ana. Nothing gonna change my love for them. Kinahanglan pa din ng lalison nga natural man gid na si Kristo gani gisalikway o gipatay ang mga apostoles Filipe o James gisalikway o gipatay ka mga buutan adto nila wara kustomo is kumingking sa kabuutan nila nya ako ra noon mo insist nga kinahanglan daygon gyud ko nabte asawang ni dool nako hubag kay mata siya pader dako kay kugsa nganoan nakapangabit ko natintal kog lalaki nako niya karon pa der ang akong bana hapit kada adlaw mo iyang balik-balik og sulti pero dugay na to pa der gibasulan ko na gito pa der mura kog hapit tala ko maghikog tungod atong akong sayop nya ang akong bana pa der sigihan ginyag balik-balik kamo ganaon mo mga asawa kanang madalinas man jud ta usahay nya punayan yung balik-balik nya ang iyarbang bana purtis ang pangabit nya inig-ingon niya nga nganong imo man nang gibot ikay naguna-una aning buanga ka anaon natakdan ko kagaw sa imong sala anaon kuno siya apit tanan dadon pag ikunong kabit ka nas ila ay kuan reklamo kay bunga nis imong kagaw na ikaw sagot ka na asawa hilak in taon siya gusto na kong maghikog pader kay perti na ginin akong hugawa nako sa mata tingis imong bana nga utros ang hugaw na ka pero ayaw tuon niya kay sa matas Ginoo ikaw karon ang pinakalimpyo naghilak ko katungod sa imong sala gitawang nag remorse of sin mo nay tinuod nga paglimpyo sa imong kalag kun wa na makita sa imong bana ayaw na lang pamugos ikaw na lay tan-aw ng imong bana naong yapunas Ginoo nyag tamparoson kas imong bana ing na gitamparos kos Ginoo nya kun ingnon kas imong bana hugaw ka kay nangabit ka ing na gipahinomduman kos Ginoo siya hala kanindot anak padir nako sige uli na ngadto haron mo lagom na sa nang naong nimo malipayo na siyang muatubang siyang bana kay nakita naman niya ang image of God nya kun dunay iyaw-yaw iyang bana iya mang ingnon gipahinomduman kos Ginoo mao na umusaway mo nako moingon mo kanang pariya hingwarta man na moingon ko giwarningan kos Ginoo kanang pariya daw man na gitudluan kos Ginoo di ba kanang pariya bati mo nagnaon ingon din ko giilad sila siyawa nganungan suway tutok di ba ma-develop ka suway natod ka sustenir ba ka ma-attach gyud ka magsige na kag ingon father picture inig-ingon ako mubiya na ra ba ko dili hilak dayon ka mos tanon ka dasyota birthday di mong saway sa una niya karon abi kay balhino naman ko hilak-hilak na yung kadiha hilas biyan nimo balhino na ba ang atong assistant parish priest Father Arnel Ponce ugma na siya nato ihatod ngadto sa Kolonya Tuburan mahimo na siyang parish priest fakfak yes niya karong gabi natay misa niya alas 6 atong isod sa alas 6 mo nay atong despedida mass parang Father Arnel niya ato sang i-welcome anang misaha ang atong bag-o nga assistant parish priest si Father Floredo Rosales iya ra sa nang classmate niya pulos na sila nako mga estudyante sa seminaryo pero mas buotan pa sila nako panimba mo karong gabi niya ako mong gihangyo apil na mo mga online parishioners nga ato sang tagaan sa Father Arnel og pabawon isang pila lang gud inyong ipabawon financial kay lisod-lisod tong iyang parokya kay wala pay simbahan
ang kapilya mauray gihimong purasad sa una din ba ang kapilya diya mo'y gihimong temporary nga simbahan. So magtukod pa siyang simbahan. Ang nakaapan lang, ang nakanindot lang kay naay yuta nga gidonate nga mga 5,000 square meters. Kita dinhi in town 40 na tong pamalit. Kay gamay ra kay tag lugar. Pero okay na no? Atong iampos Father Arnel niya. Panghatag lang sad mo kay ang iya kunong unahog himo dito ang kural. Mangural sa ni Father Arnel. Dito may desisyon sa tao kuralon sa para maklaro asa ang yuta pero butangan og agianan sabiasan mo kanang kural kuan man na do na sa nay positive ang kural god identification asa dapita ang boundary nya human sad protection nga dili magbinuang ang mga tao nya third paghatag og security sa mga tao nga manimba na mo na ilang buhaton pero dili na pag reject og mga tao so mo na ato itabang niya aron makapangural siya didto o kung pwede makatukod na siya siyang simbahan adto na tingali na siya dito mamatay okay ra. Then, silas Felipe, nagtukod og simbahan. Matod pa ni Jesus, bisan unsay inyong pangayoon sa akong ngalan, basta gapuyo lang mo nako sa akong pagtulunan, ako ginang ihatag ninyo. Muna diri sa atong unang pagbasa, si San Pablo nga manglulutos sa Ginoo, nahimog yung apostol ni Kristo para musangyaw ngadto sa mga dili Hudiyo. Nganong nahitabo man to? Ang gipanglutos ni San Pablo nagpadayon sa paghigugma niya nagampo nga unta ang ilang mga kaaway makakita sa Ginoo. Moto niingon si San Pablo nakita siya sa tanan nga nagsunod kaniya ngadto sa mga 500 kabuok nagsunod niya nagpakita kining Kristo nga nabanhaw ug sa katapusan nagpakita sad siya nako bisag dili ko angayan nga pakitaan. Mupakita ginang Ginoo. Unsa may ipakita sa Ginoo ang iyang divine inspiration. Kana bang madasig ka pagpadayon bisan pag naa kataliwa sa lisod nga sitwasyon. Nakaron din lisod-lisod magining pag-raise og kwarta para pagpahuman ang atong kumbinto pero inspired kay ko na kada adlaw naagi mo palit 10 minos o sa kaslat. Nya ako sad inspired sa ko nga kada semana makapalit yung kog 10 minos 5 ngadto na po ka slots kaya naa man jud koy income sa akong dupa-dupa inspired kay ko ana kamo inspired ba mo nga 10 minos makapalit yung mong usa ka slot kada semana ni doko manoon mo na unsa depende na ninyo magsunod mo sa Ginoo mao ginay may tabo napayampo nato kanang atong giabangang yuta bayranan sa nato nagkasinabot nami pero wala pay siguro pero tungod kung kita magsunod sa Ginoo mabayran ra gid na nya lisod-lisod baya ang term of payment nga gihatag sa mga tag-iya diha ning oras ako og imo gining ihatag Lord mabayran ra gid ni siya og dili sa nimo ihatag sa simbahan wa gyud mo abot nga grasya para pagbayad ani do you think in 6 months makabayad ta diha mao may gihatag nga kondisyon in 6 months niya ang ato dihang bayronon dili mo ubos sa mga 66 M mangita mo og 66 M in 6 months lisod magimong palit og unom ka slots o sa ka buwan pero angay ba ning i-discourage dili inspired tani kay mupakita ra ng Ginoo sa iyang makaluluwas nga gahom kay matud pang Kristo bisan unsay inyong pangayoon sa akong ngalan pasabot para sa simbahan nga iyang gihigugma ihatag gid na sa Ginoo nato. Muna sugod karon
luhod na mugmaayo, labi na mo mga 2,000 Hail Marys, mag 2,000 Hail Mary ba mo karon ing na Lord, Mother Mary, makakita ta si Padre Siano, makapatid untas Padre Siano og 66M para mabayad diha. Ano? Ako lay patid-patid. Nya ato sang iampo ang mga tag-iya diha nga makakita sa dunta sila Ginoo sa ilang kinabuhi. Dili lang ang ilang makita nga kanang ilang yuta para ragyod bayaran, kung dili makita sa bunta nila nga kanang ilang yuta gamiton sa Ginoo. No? Nindot kayo. Basig mo ingon na lang sana sila nga, sige na lang Padre, ay na lang ng 6 months, 6 years na lang. Oh, ingon na ko, pwede na mo mga matay. Oh. Pero di ta mo atras ana. Pero Ginoo man gyud magbuot. Pwede sa di kaugma mo ingon to sila, ay na lang Padre, ay na lang idayon na nami buyer. Nya ugma nami magpinirmahay. Okay ra jud kayo. Di ba? Moingon ta, God is good. Kay na sila'y magamit nga sufficient amount para sa ilang kinabuhi. Basin pa di ay sa atong pagpaubos kadtong nipalit nga buyer, iya ding idunit nato. Oh, di ba? Pakpak sa ta. Or iyang siradan ang tanang daan haron di na ta maagian. Pwede sad gitawag nag persecution. Giagian pud na sa mga atong mga apostoles. Pwede sa kang makapalit diha, maghimo siya diha dakong business aron disturbohon ang simbahan kay usa sad siya ka kontra sa simbahan. Pwede sad aron di kita din himahimutang nga magsige na siyang file og kaso nga kinahanglan wala na moy trumpa diha, wala na moy kampana nga mobagting kay that is public disturbance. Di na mo kusgon ang inyong tingog kay madisturbo ang ako diring property. Pwede sad. Kana bang mabaligya na nila sa mga taong kontra sa simbahan. Mura ba na daghan kay kwarta ang kanang kontra simbahan? Mura ba na ay bilyon-bilyon? Kita galisod mga itas 1,000. Posible sad og mauna sa nang panahon na nga sukdon ang atong pagtuo. Makakita bagyapon tas Ginoo ni anang sitwasyon na. Nya moabot ang panahon nga ang pari dinhi patio na, hulgao na tungod nila kay maghimo sila dihag community nga anti-church. Pwede kay na. Nga discourage man mo. Ako lang ning gisulti kay nahitabo ni sa kinabuhi sa mga apostoles. Pero angay batang ma-discourage, dili. Padayon. Mao ra gyud na siya giingon ni Kristo kay ang tinuod nga simbahan, ang tinuod nga lugar, dili kining atong mga yuta nga gipalit, kung dili ang langit. Kini mga timaan lang ni nga gusto tang mupuyog langit, mao nang namalit yuta. Gani didto gidonate man ganing 5,000 square meters. Nya kita dinhi ultimo gani nga 1 meter ato ng bayran, 40 pag yung taasa sa libo-libo pag yun. Pero kana naana siya sa gracias Ginoo. Di na nato ikumparar kundili daigo nato ang Ginoo kay makapalit man sadta. Di ba? Ana na siya. Nya lingay imong tupad. Ing namutabang kag palit. Ay, klaro gyapon. Sige na, manindog na ta.